Naglibog jud ko aning kinabuhia. Munas-munas na nakog kamas ug pagpanarbaho. Muras ra magihapon. Wala pa man ko'y natigum. May pa ning tambok sa akong buyon. Naapay nakita. Tantong kinaon. Miskan unsaon ako balinto. Sagulan pa nakog split. Lisod gyud kaayo itigom. Ngano man ni oy? Nakapangutana pud ka ana sa imong kaugalingon? Or ako lang ang nag-antos aning klasiha sa sugilanon? Sumpa ba kining kalakiha? Nga inig-abot sa kwarta? Inig-abot sa sweldo? Na? Igo ra man intawon kong makakupot? Unya sa kalit lang? Mahanaw na. Inigdawat sa sweldo? Inigdawat sa kwarta? Lainan o pangkonsumo? Lainan o budget para bayad kuryente? Bayad tubig? Bayad internet? Dayong inadlaw-adlaw nga transpo? Pagliklik pa nimo sa pitaka? Wala na dyo'y budget. Wala na dyo'y budget pangpalit og sinina og pangpagwapa. Magmantinil na dyo'y lang naman taani og panting gisi. Ay ang responsibilidad ang giuna. Kaning akong kwarta, makaingon gyud ko. Nga kaning akong kwarta, muraog ko. Kung dili sakto, kalagmitan, zero. Pulo na ko katuig tinarbaho. Pero, gautika lang gihapon ang akong saving sa bangko. Manigulang mandagway ko anig kinayod. Sige lang taanig padala og kwarta. Padala og kwarta sa pamilya. Padala og kwarta sa mga nanginahanglan nga mga barkada. Padala og kwarta sa mga tawong mangayo og ayuda. Himan-himan ang kwartang nadawat, ang kwartang gipadala. Igo ra in tawong gidasulas nila. Nagtuog yun nigsilag na monitra ko kwarta. May gyung panghapsan sa tingkoy. Aron mahigmata. Sus, kung dili palang nako palangga ang akong pamilya, ay hagbay ragog kung wala ni hatag nila. Apan karuton man sa akong kasing-kasing no sa konsensya. Unya, unsaon man ni ron nga nagkatigulang naman in taon. Unya, wala pa'y natigom. May untag mahalin ning bulbul kay ako rang Sigi hunig palagbong. Araw na atay maprinda puhon. Maong galibog yun ko kung unsay unahon. Aron makatigom. May pag-iinom og tubig ning problemaha. Thank you so much for watching my friendship. Don't you forget to like and follow my page, Mom Ellie. And click subscribe to my YouTube channel, Mom Ellie. And don't forget to click notification para lagi po kayong updated sa aking mga latest upload na video. Maraming salamat po. Thank you so much at mabuhay po kayong lahat.